Sa mga AD 34 kadto, didto sa Amerika, kusog kaayong mga unos, mga linog, mga sunog, ug mga lunop ang saksi sa pagkalansang ni Hesukristo sa Jerusalem. Dito sa ilaon! Tabang! Tabang! Panagna ni Samuel. Wala unta nato isalikway ang mga propeta. Alaot kini nga katawhan. Alaot ang mga lumulupyo sa tibuok yuta, gawas kon sila maghinulsol. Ug daghan nga dagkong kalaglagan akong gihimo nga moabot ni ini nga yuta, ug ni ini nga katawhan tungod sa ilang kadautan ug pagkasalawayon. O kamong tanan nga naluwas tungod kay mas matarong kamo kay kanila. Dili ba kamo mobalik kanako karon ug maghinulsol sa mga sala ug makabig aron ako moayo kaninyo? Tan-awa, ako si Hesukristo, ang anak sa Dios. Ug ang mga kasulatan mahitungod sa akong pag-anhi na tuman. Ako mianhi sa kalibutan sa pagdala og katubsanan sa kalibutan, sa pagluwas sa kalibutan gikan sa sala. Busa ang maghinulsol ug muduol kanako sama sa gamayng bata, kaniya ako mudawat, kay ang gingharian sa Dios maiya. Kay kaniya ako mitugyan sa akong kinabuhi, ug midawat ni ini pag-usab. Busa paghinulsol, ug duol kanako kamong lumulupyo sa yuta, ug maluwas. O kamong katawhan ni ini nga gamhanang dakbayan nga napukan, kapila ako nagtigom kaninyo, ingon sa himungaan nga magtigom sa iyang mga piso, sa iyang pako ug miatiman kaninyo.
O kamong balay ni Israel nga akong giluwas, kapila ako magtigom kaninyo kung kamo maghinulsol, ug mobalik kanako sa tibuok nga kasing-kasing.